kaning mo adto kaning mga balay-balay, wa ni sila kaila si mo. Wala gid. Manuktok na ko sa ilang balay, moingon nga nami uhong baligya, mo palait na mo. So katong time kadang uhong usarang kaadlaw shelf life. So kadlaw na alas 5 nag-harvest na mig uhong. Limpyuhan alas 7 ihatod na ko sa motorcycle na ko sa mga balay o restaurant para alas 9 makasun ako sa eskwelahan. Pila ka tuig ni Sir Justin nga nag-working student ka, nag-try ka og mga klase-klase nga negosyo? 1975 up to 1983 working student ko. Yeah, so mga 8 ka tuig ko working student. Mga pipila pa lang naka-empleyado niya. Unsa pa may inyong pamaagi ato para mag-dry og manggo versus sa karon nga advanced naman ang Sa una technology. pagsugod na ako, 7 ra ko katao. 7 ra ka tawo. Niya lisod kay ito kay ang wa magkaipunan niya murag balay ra ba. So ang imong bayad na murag med ug buhi nga presyo. Yes. Anak gyud pagsugod. Then nagsimig ka dako hangtod naabot na may 8,000 ka tao. Katong goal nimo sa una na not to become rich but para matabangan ang pamilya, can we say nga nag-succeed ka atong parte? He was 19, no money, no connections, no plan. Justin Uy had already failed 3 businesses: shellcraft, poultry, mushrooms. Most people would have stopped there, but in a relative's kitchen, he saw mangoes drying and thought, that's it. In 1980, he started Pro Food International with just a candle, sealing bags by hand. Today, his products are in 50+ countries, from flights to pasalubong bags. Chances are you've tasted it, from failure to something the world consumes. This is Justin Uy. Everyone kept asking me, you have millions of followers. Why haven't you started a business yet? The truth is, I'm about to launch something. But before I did, I made sure I sat across from the leaders who built empires from nothing. I asked the questions nobody asks them. Dark side of becoming successful. And I refused to keep any of it to myself. Every failure, every insight, every truth. I'm bringing it straight to you. This is kind of my new show. Dili lang para sa mga Bisaya, but to anyone who has ever looked at their life and thought, I was built for more than this. This is Becoming CEO. Mayong bunggag, this is your proud Bistak Boy, Chito Samontina, ug welcome sa pinakaunang episode sa Chit Chat Becoming CEO. Nakita naman gid siguro ninyo ang intro sa ato ang video karong adlaw nga ang inyong uncle adto na gyud padulong sa pagkaseryoso sa kinabuhi sukad siya nga nahimong amahan. Kahibaw ko nga dili lang ako ang gusto nga makasabot sa kung unsa man gyud ang mga proseso sa kung unsaon mahimong leader sa usa ka kumpanya. Usa ka pribilehiyo gyud sa tinuod lang wa gyud ko nagdahom ang pagtuo lang gyud ninyo nga relax lang inyong angkol sa tinuod lang nakulbaan ni kay dili mo ni basta-basta ang makahimamat sa inyong angkol karong adlaw. Di na nako padugayon pa ang atoang ginganlan nga Mango King dinhi sa Pilipinas. Palakpakan nato sa programang Binisaya Sir Justin Uy. Sir, salamat kaayo, sir. Grabe ka salamat, sir. Nagstoryahan na namin ni Sir Justin ganina about sa ako ang tumong sa kining amo ang paghimamat karon. Sir Justin, nabasa nako ang imong biography, nakita na nako ang storya sa imong kinabuhi. Ginganlan kag Mango King, but gusto nako madunggan straight from you, Sir Justin. Before ka nahimong kung kinsa ka karon, sir, nagsugod ning tanan at the age of 15 or maybe younger. Asa gid nagsugod ning tanan, Sir Justin? Well, sukad pagkatao na ako. I was just born in a normal family. So, pag 12 anyos na ako, my father retrained me to be auditor sa iyang negosyo. So, mo-check ko sa mga ahinti sa unsay ilang agi. Not until 15 years old ko, padung na sa 4th year high school, nga nagsugod mi put up og Cellscraft factory. Pero wa magdugay ang factory kay lisod ang Cellscraft. Unom ra ka buwan perting bisihan nimo. The next 6 months wala na trabahoon kay mga importer sa Europe, US di naman mamalit mga listwi, mga choker, kay mag-jacket naman sila. So yun ko dili na imayong negosyo, way kaugmaon. So ikaduhang negosyo na ko ni Intra is itlog sa manok, poultry. Poultry.
Katong panahon na, that was 1977, ang usa ka piso hantod sa inahan 5 ka buwan mangitlog na is 50 pesos ang puhunan. So, wa mo ko'y kwarta atong time naabot usa ka libong manok, 50,000 ang utang. Nagbayad ka sa tanto nga 3% kada buwan, bugat ta kayo. So, inig human sa tuig, wa kay mahabilin sa imo. Ang imong kita tanan naara sa tanto, bayad sa tanto. So, wa gyud po'y kaugmaon para namo. So, ikatulo na kong negosyo na nanom ko uhong mushroom. Mushrooms. Mushroom wa na'y puhunan. Kay akong gamit uhot, dahon sa saging, lata nga sako sa kupras. Muna akong gamiton pagtanom og uhong. Kuyog sa akong usa ka igsuon nga ikaduhang maguwang na akong igsuon na laki. In taon kaluyan, ang uhong negosyo nakapaskwela akong maguwang nahimo siyang doktor. Sorry, Sir Justin ha. Niingon ka nagsugod ka sa edad nga 15. So, gisudlan nimo ning mga ingon ani, 15 anyos ka, gaskwela pa ka ato. Gaskwela, full-time ko skwela pa sa So, matawag siya nga working student ka ani. working student. Unya, kaning imuhang knowledge, aning kaning mga ohong, mga unsaon, pagtanom sa mushrooms, maninang gikan, Sir Justin? Kanang uhong, gikan sa akong igsuon nga na doktor siya, na ato'y usakat, murag angkol na mo, kamao, nagtudlo na mo. You learn it on the way. Right. You learn it on the way. Mao na importante kay sa negosyo kaya lang kamao ka, unsa imong gibuhat. Knowledge is very important. Pila ka tuig ni Sir Justin nga nag-working student ka, nag-try ka og mga klase-klase nga negosyo? 1975 up to 1983 working student ko. So mga 8 ka tuig ko working student. Puro ni siya pagkuan og negosyo, Sir Justin? Puro pagnegosyo. Puro pagnegosyo. Negosyo ug trabaho. Mao ba ni nakapahuman sa imong og eskwela, Sir Justin? Nakahuman ko chemical engineering. 1983. 83. Supposed to be 1980, pero tungod sa trabaho, nawalo ka tuig akong chemical engineering. Kaning imuhang pagkuha og chemical engineering, Sir Justin, dili ni tungod kay, okay, maura ni akong gusto nga kurso. Tungod ba ni kay sa imuhang mga gipangsudlan nga negosyo? Pagsugod dili yun. Gusto akong papa, kaya akong papa is distributor na sa sigarilyo. Gusto siya mahimo kong chemist na haron makatrabaho sud sa kompanya sa factory sa Manila. Kaya ang chemist man pirmi ang kastorya nga to. So gusto siya mahimo kong chemist. Para nako di mo ko ganahan ng trabaho. So eskwela na lang gyapon ko chemical engineering instead of BS Chem, chemical engineering. Unya, kaning imuhang paghuman sa chemical engineering, Sir Justin, by the way, di ba marag naa man ay licensure exam? Marag ana. Ni board exam din. Ni board exam sa ka? Nakapasar sa go. Hala ko yawa. So, kaning mangga, na timing lang nag-eskwela ko chemical engineering, nakatabang ayo. Ang mangga. Kay ang gitawag na Mango King si Sir Justin because if not di ko sure, if the number one exporter of mango products abroad, Mango King ang tawag sa imuha kay kaning ginakaon nato. Kaniha nang mga ginakaon nato nga mga dried mango products ug uban ba ilahan na sa pro foods na siya, but sikat kaayo pod na siya sa laing nasod. So diha nagsugod ang tanan, Sir Justin. Baliki daw mi Sir Justin aning pagka-discovery ni Mas Mangga. So ikatulong negosyo mao ang uhong. Problema sa uhong, naabot na ko usa ka adlaw maka-harvest ko sobra na 20 kilos. Wa na kay buyer. Kay ang mamalit ani mga restaurant ra o mga dato sa Subo. So kung malapas ako anang mamalit sa fresh nga uhong, wa na ko'y market. Kung ako sana ikan, barato kay gikan China, so di gyud ka kasukol nila. So para tanaw na way kaugmaon. Pero ang kaayuhan na nakaila na ko tanan dato nga tao sa Cebu. Kay manuktok ko sa ilang balay, mga tanong mo palit ba mo uhong. Manuktok yung mga bahay sa mga negosyante diri sir? Mga dato diri? Oo. So ako nakaila, tanan mga dato sa Cebu, mga abuitis, mga katsila, mukaon nag-uhong. Mga insik, sila Chongbian, sila Lara Sabal, sila Dr. Arsenas. Mamalit yun na sila uhong kay part of their dish yun na sa ilaha. So pagkaila na ko ng mga dato, for example, si Victor Chongbian, tighatod ko uhong niya 20 years ago, kauban na ako tig-fishing na. Maingon siya, ikaw dito tig-hatod uhong sa ako
Kaya, sorry Sir Justin, ha? Kaning mo adto ka ning mga balay-balay, wa ni sila kaila sa imo. Wala gyud. Manuktok na ko sa ilang balay, moingon nga nami uhong baligya, mo palit na mo. So katong time kanang uhong usarang kaadlaw shelf life. So kadlaw na alas 5 nag-harvest na mig uhong. Limpyuhan alas 7 ihatod na ko sa motorcycle na ko sa mga balay o restaurant para alas 9 makasun ako sa eskwelahan. Hala no? O lisod sa itong timpo hapon aligre man kay makita ni mo nga maayos ang dagang negosyo. In fact, kaning Hotel J Park, tungod ni sa nag-deliver ko uhong kada adlaw sa Eddie's Log Cabin or Eddie's Restaurant, the oldest restaurant sa Cebu. Ang tag-iya ni usa ka Amerikano nga restaurant. Siya tag-iya ni yuta sa J Park sa una. Sa una. Ang giduol ko sa Koreano, just kaila ba ka aning tag-iya sa yuta? Iko, kaila kay ko. Ako agunang kliyente sa uhong sa una. So, akong sila gipadil. Na deal ni napalit nilang yuta mo gitukod ang J Park. Mao na ning sa present nga kahimtang nato karon. Maning actually naami pod sa J Park din sa Cebu. Istoryahan gihapon nato na unya na ako'y mga pangutana ana Sir Justin, pero gusto sa gyud ko ani mo balik mag-focus sa gyud ko ani imuhang mangga. Dried mangoes Sir Justin, nganong dried mangoes man? Baliki daw mi ani sir. Kay di gyud nako masabtan nganong nakakita kag kwarta sa mangga. Actually, kung imong tan-aw ng dried mango history sa Cebu, produkto na gyud ni siya sa Cebu ever since 1950s, wa pa kumataw. Existing na gid siya. Delicacy yun ni sa Cebu. So, akong maestra sa pag-eskwela na ko sa high school, nagbuhat na sila og dried mango. In fact, ang nag-una ko na ako, daghang mga pioneer, at least nanay, mga 7 na sila ka-kumpanya nag-una na ako. Nagsugod na silang mangga, dugay na kayo. Nakita na mo nga pwede din na ang mangga. Niya katong time barato kay mangga kay tungod sa kadaghan niya ang kilo wa pay piso. So usa ka buok extra large 35 centavos na sa una 1978. So nakahuna-una nga mayo tini negosyo intrahan kay niundang nako sa sales scrap. Kaundangon na to sa manok. Hapit na undang kay way puhunan lagi niya ang kita no tanan na stantura. Ikatulo, ang mushroom mayong agi pero naabot na ka sa volume nga di na kaya mo expand. So, nangita yung negosyo nga na ikaugmaon, mao ni ikaupat ang mangga. Katong niingon ka, Sir Justin, nga naanay mga nakauna nimo, karon ba noon ko nga, naman sila. Nga pa man sila, Nga pa sila. na pero ginagmay kay ilang volume. Kay ilang huna-huna, siya nan mahadlok sila mga sekreto, mahibaon sa lain. Sa hadlok mo hire mga professional, padakon. Pero kaning si dried mangoes nimo Sir Justin, ang market nimo pagsugod nimo ato unsa man ni mga taga Sibura, giunsa pag nimo pagsulod sa exporting? Nagsugod yun ko sa Sibura, 1978 until 1980. Pero di yun ko ka-penetrate sa market kay wala ko'y pangalan. Na may lain nakasudaan mga original. Ikaduha sa grabe mangutang mga supermarket, dugay kayong bayan. So wak yun ko'y puhunan, anak. Maglisod kong baligya ra gyud sa local. So ako ini-initiate nga mangitag yung market sa export. Giunsa to nimo Sir Justin? So ang market ra gyud sa una sa Cebu in 1980s, Hong Kong ra gyud na. So ato ko sa Bureau of Customs, nanguha ilang contact kanang kisay na malit nga ri. Gitawagan, istoryahan. Ikaw nangunay ani? Pagtawag na mo ana, then anak yung pagsugod. Para lang mabalaan na mo, Sir Justin, kini curious man ko, katong gitawagan na nimo, nangayo kag mga number sa custom, ang ginatawagan nimo kinsa man pod, Sir Ang Justin? buyer, Mga buyer, mga malls, ang mga ana? Importer sa Hong Kong. Importer man na. Dahil importer mo yung baligya sa mall or sa wholesaler baligya sa mall. Okay. So naagi mga ingon ana nga tao nga importers, sila na ibahala mo distribute nga to sila yung nasod. So dito nagsugod ang tanan, Sir Justin. Pagsugod, 1980. Pagsugod nimo ato, Sir Justin, nakita nimo ang pagdako sa imuhang sales mga pila ka bulan? After mga 4 years, 4 years. anak nakita na ko, kaning negosyo pwede yun ipadakon. Which is ni dako, dagit kaayo siya. Kay katong time
ang mga competitor kaning mga karaan nga dried mango manufacturer, konserbatibo kay sila. O palit ka mangga, palitan ni pero inigpada sa gawas di na kalusot inyong FDA, inyo na ng problema. Ako para makakuha akong market, akong ginan palit ka na ako, garantisado nga makapasar sa inyong FDA. So mo na akong concept. Giproteksyonan akong buyer nga maabot yun sila, wa sila problema. Wala problema. Pero nagsugod ang imuhang dried mango business, Sir Justin, siyempre sa mga pipila pa lang na ka-empleyado niya, unsa pa may inyong pamaagi ato para mag-dry og mango versus sa karon nga advanced naman ang Sa una technology. pagsugod na ako, pitora ko katao. Pitura ka tao. Niya lisod kay ito kay ang wa magkaipunan niya murag balay ra ba, so ang imong bayad na murag med ug buhi nga presyo. Yes. Anak gyud pagsugod, then nagsimig ka dako hantod naabot na may 8,000 ka tao. So lahi na ang pamaagi nimo, magbayad na gyud eksakto na kay wastewater, na kay tanan gyud nga facility nga imong produkto limpyo gyud, garantisado, safe para mga tao. Ang imuhang planta naan nga resibo. Natay planta Luzon, natay planta Cebu, natay planta Davao. Ang main office sa Profoods na ang Na resibo sa Mandawi. Sa Mandawi mo na pagsugod na to. Sir Justin, mananghid lang ko daan, tugtan ba ko nimo nga makasuroy sa Oo, imo? sa atong Cebu planta, naagay tay 1 hour nga Profood Gallery tour. Okay. O sa nakaoras mo tour ka sa planta. Kaya akong concept, kaya na ang kalibutan mahibaw nga ang dried mango nagsugod sa Cebu. Ang dried mango export all over the world, nagsugod na sa Cebu. Ang uban naso ni sunod na nato. Katong nidako na ang imuhang negosyo sa dried mango, Sir Justin, kaysa akong pagkabalo, 11 mo kabok magsuon, ikaw may ikaupat ka. Ang imuhang mga ginikanan, katong nakita na nila ang dagan sa imuhang negosyo, kung sa may gisulti nila sa imuhang, Sir Justin? Katong time kay akong gilikanan negosyo naglisod naman. So nalipay yun sila. Kay nangita yun mi og lain negosyo makatabang sa pamilya. Ang akong kamagwangan mo yung nagikuyog nako. Ang ikaduha ug ikatulo kay tungod wa may puhunan ingon si Papa kaya napaskwelahon sila sa doktor yun sila. Doktor. Okay. Doktor gyud. Ang usa naghuman sa doktor tungod sa uhong na kita. Ang usa nahuman sa doktor tungod sa naiga sponsor. Katong tulo, Sir Justin, nga magwang nimo. Ang kinamagwangan kuyog nako Ang sa kuyog nimo. negosyo. Ang katong mga manghod nimo, Sir Justin, unsa man po'y ilahang mga nahuman, unsa ba party pod ba sila sa imong kumpanya? Pati, akong sila pag nagsigi nagdako ang kumpanya, ako silang ginan unsa imong eskwelahon para Ikaw nagpa-eskwela nila, Sir Justin, dili sab. ang pamilya nagpaskwelan niya. Pero kay negosyo mo nakatabang nila. So, sila tanan nag-graduate yun as a professional. Karon tanan gahandol sa kumpanya. Ang kumpanya nasa US, nasa Manila planta, nasa Manila marketing. So family business, nahimong family business na gyud ang Profood, Sir Justin. Kanibang even si Sir Aaron na meet na nako. Tanan bang generation sa inyong pamilya, even katong igsoon nimo, katong ilahang mga anak involved pod sila ani nga Dili tanan kay dili mi mamugos na. So, kung na kay gusto, kiyanan nasa kay kaya. Kung tayo pasabot kaya, nami rules nga kiyanan college graduate yung ka. Right. Yeah. Kiyanan nga na kay good intention. Parehar gun mag-hire kag bagong tao. Yes. Naagi kiyanan na kay capability. Kung dili gay ayaw na lang. Nahisgutan naman gyud nato na Sir Justin, naa ganito'y ginatawag magnisikat sa una nga unsa daw ang mas importante, diskarte o diploma. Karon nga nahisgot ni nimo, unsa ka importante ang diploma pag-abot sa negosyo? Importante bagid kaayo na is it diskarte o diploma, Sir Justin? Unsay take nimo ani? Kung sa dagkong kumpanya, diploma ilang tanawon. Kay tungod na ipapilis matanaw. Human, mutanaw sila sa imong diskarte. Kung depende sa parehaning negosyo nato, sa hapon, mutanaw na sila tanan sa imong qualification, certification sa kumpanya tanan. Sa uban naso, dili kay nga nakastrikto. Mga hapon, mga Amerikano, mga Europeano, mutanaw yun sila. Matanaw gyud. Sa imuha kay you have 2 children. Yeah. Na kay duha ka anak, puros bay. Mangutan na lang ko, Sir Justin, pag-abot sa imuhang mga anak, kay na-amaze lang ko pagkahibaw nako nga ang imuhang mga anak actually wala dinhi kay nagtrabaho abroad. Sa tinuod nagtrabaho na sila nako nga ri.
Ang usa handle sa mall. Ang kamagwangan na nako sa Profood sa export, siya handle sa export. Pag pandemic, nihangyo sila mo-eskwela sila sa gawas. Okay. O masteral kay wa man ako sila pa eskwela pag college nila at gawas eskwela ingkong ari lang mo eskwela nga ri kay parihara na. Masteral pwede na mo sa gawas. Pag human eskwela, iyang gina niyang mama, ni graduate mi na may mo hire na mo. Niya dili ra ba kaming tanan graduate gi-hire. Pili lang. Oo. So, inko, ayaw lang, balik lang mo. Yan, ingon niyang mama nga, kundi nang utugtan, basi mahayan niya ako. Mas mayo masan makasuway silang trabaho sa lain. Aron madaasan nila unsay maayo nga culture sa lain kumpanya sa atong kumpanya. So until now, nagyapon sila dito, Sir Justin? Napangat no. Ang isa, Chemical engineer na usa industrial engineer. puro gid ay mga engineer. Mao man akong tan-aw kay Pilipinas kianlan ka mga technology, daghan man kita raw material Pilipinas. Kayanan mo added value ihimo ng produkto. Karon Sir Justin, matawag ba nato nga tungod sa imuhang mango business mo nang naay J Park Resort, tama ba ko? Kay sa pagkahibaw nako Sir Justin, kani mo ra ni ang mga bigger picture, mas daghan pa jud kag mga kumpanya nga ginagunitan, tama ba ko Sir Justin? Mao, tungod yun na sa mangga. Sa mangga. So kaning si J Park isa gid nis mga ug moingon jud ka og resort din ni Cebu, isa gid nis mahisgot sa mga tao, pero ang inyong market din sa J Park Sir Justin, pila ka percent ang foreigners, pila ka percent ang Filipinos? Karon 80% foreigner. Foreigners. Only 20% are local. Wa gay kabot 20%. Ako ni apil mo balikbayan to mga 20% na. So 80% are majority Korean then Japanese. Yeah. Nganong na nisulod kas ingon ani nga ano pod Sir Justin? Nisud ko ani in 2005 katong Koreano nga nangutana na ko kailab ako sa tag-iya sa haning yuta. Murag nagtanaw ning Koreano mo invest sa Pilipinas, mo invest pag yun sa Cebu, ang ngayon tabangan. So naninguhang yung akong gitabangan siya na successful sila kay ingon siya kada musugot na siya yang presyo, mo back out no tag-iya, di ko nung baligya sa yuta. So akong istorya ang pikas. Ako ngayon seryoso ning Koreano mo palit. Niya, main taon kay na investor mo invest sa Pilipinas. Kung seryoso mo ibaligya na lang. So nadayon silang duha, wag yung kumukuha bisan sa kadako nga commission para mag-ayo lang yun silang 2005. Then gi-invite ko nila sa signing, gi-invite ko sa groundbreaking sa Koreano. Pag 2008 na problema ang Koreano tungod sa US crisis. Tungod kay Korean, ilang kwarta, Korean won, na devalue sad from US dollar. Nagproblema yung mga investor nila. In 2009, hapit na mahuman. So, ari siya na ko manghuam og kwarta para itiwas. So, sige siya gi-invite na ko, invest ani, inko di lang ko, kay di man niya akong linya. So, napadayon na human yun nila, naabli man ni 2009 September. Pag 2011, murag wa na gyud sila kasustento sa ang Korea katong main investor nga mahapay na gyud tuod na puno na sa utang kay di baliw bi ang ilang Korean won. Iduol sa nako ningon nga kundi ko mo sud mawa sila lain ang grupo mo take over. So nisud ko atong 2011 nga rin parang patabang nila. So kato nga tabang unsa man to Sir Gipalit na ko Gipalit niya. 50%, not until 2015 gihurot na ko palit tanan. Sa una dili pa ni J Park. Dili pa, Imperial Palace Imperial na. Palace. Imperial Palace, Koreano man na. Oh. So, pag na ko, nagputa mi J Park. J Park. J sa kami mga uy, Park partner na ko sa Koreano. Oo na na J J Park. Park siya. So, 2013 yun na gigamit ang J Park. J pod, Sir Justin, tama ba ko? Correct me if I'm wrong, Sir Justin ha. J ba mo tanan magsuon? J mi tanan magsuon. Kung sina sa J, Sir Justin? Tungod na sa mga nurse sa akong papa mama katong 1950s, kada manganak ang mama, ang mga nurse mo suggest ang panganila. Grabe yung mga anak kong mama, halos kada tuig. So, primero James, then Judy, then John, then Justin. Mao na akong mga ngan, puros in English. Ikaduha sad, among pamilya, medyo religyoso. So, nag-represent sa Jesus. So mga deboto, di ba deboto? Mga, mas may Catholic. Dili, Christian na. Christian. Mga Kristiyanos, gede mo. Okay. Imong mga anak, J pod, dili.
Dili. Dili na Jay. Wala na Jay. Wala na Wala Jay. na. Nagdako gyud ka Sir Justin din his Mandawi. Nataw yung Cebu City sa Magallanes, Juan Luna, pero nagnegosyo ko nga rin sa Mandawi. Sa Mandawi na ka nagnegosyo. Pero ang imuhang mga ginikanan, unsa ba ni sila? Nanggikan pa sila sa China or Akong lulo may gikan China. Ang papa na tao na nga rin sa Pilipinas, pero nasayo mo patay kong lulo. Pag City Anyos niya, gibalik siya da sa China akong lola. Dayon 14 anyos, nibalik na sa siya nga rin siya, nagsugod na sa... nangutan na ko Sir Justin kay ma-curious lang ko kay syempre mga butang na to Filipino Chinese or butang na po na to Bisaya Chinese. Kani bang pag-abot sa relasyon bitaw tay na kay anak or na yung mga pagumangkon, wala na sa inyo ha karon ng kanang required nga dapat Chinese po din yung menuan. Wala na yung mga ingon ani. Wala naman na. In fact, akong dakoy tulog kay son ilang mga partner puro mga Filipino. Ang importante na makasinabot ra. Kani Sir Justin, maabot na gyud ko sa mga pangutana nga makatabang gyud sa ko pag-abot gyud sa negosyo. Kay based sa imuhang mga gipang share ka ganiha, actually gani kung ako lang di ay dapat nagsugod ay ko sa una pa bata pa ko. Pero dili pa ba too late Sir Justin nga magsugod ko og negosyo? Di yun too late. In fact, kaning J-Park, ang gasugod na ni 75 anyos nga Koreano. So dili pa too late. Anytime is not too late. So walay edad ang pagsugod og negosyo. Pero ang wala nabalaan sa tanan Sir Justin is ang proseso. Kay ambot og tama pud ba ko Sir Justin kay ang suot ni Sir Justin karon kay turtle. Ganahan jud ka og turtle Sir Ganahan Justin. gyud kay og Dili ko gusto nga ako'y mosulti, gusto na ko gikan sa imuha. Unsay naa sa turtle Sir Justin? Ang turtle, para nako, consistent kayo. Muanha gyud siya, muanha gyud na siya. Bahala na hinay, pero maabot gyud siya. Og mura sad siya based sa tong istoryahan karon, murag mausad na imong gigikanan. Kung asa ka nang gikan pag-abot sa pagpadako nimo sa imong negosyo, mo gayto nga nako nga it makes sense no nga ang turtle. Kay di ba ang pagtuo sa uban nga murag turtle slow man na, pero ang sa imuha pag-abot sa negosyo, consistent, bahalag hinay, Focus yun ka. basta like a turtle, focus siya sa iyahang direction. So mao ba na ang sekreto, Sir Justin? Usa na kasi Usa ka krito. sekreto. Yeah. Ang usa, kaya lang kugigin. Hard work yun. Wag yun ay ika-replace kugi. By Kogi, kay siyempre makita lang nimo, okay, siya ang chairman, dato na kayo siya, pareha pod sa uban niya, okay, dato na pod kayo siya, maging uban, pagtuo nila nga, di ko sobra ka dato, Sir Justin, but they thought ba nga murag overnight success siya, wala nila nakita tong proseso. Sama sa imuha, if ikaw ang mo explain sa mga tao, Sir Justin, you don't even have to do that actually, but para lang matagaan nimo silang idea in just a few words, unsay giagian nimo nga mga sakripisyo sa una before ka nahimong kung kinsa ka karon, Sir Justin? Especially para mga bata noon, makasulti ko nga, kaya na mo kugi yun ka. In fact, ako ang first 15 years or 18 years, everyday katrabaho ko di si 8 ka oras. Wa ko'y holiday, walay Domingo, para makapadayon yun ka sa padako sa negosyo. Kay, wa biya kay puhunan. Imong puhunan, imurang kaugalingon, niya maninguha yun ka nga tanan ikaw mo buhat, anak. Kaya na makamaog yun ka. Mo na imong gibuhat, Sir Justin. Kumbaga, hands-on. Hands-on kayo ko the first 18 years. Halos na, inagabot balay, tug na, barog na sa trabaho na sa 18 ka tuig na nimo gibuhat, Sir Straight. Justin. Way pa huway. way pa way. Kay katong time critical kayo to. Nang huwam kag tanto 3 to 4% imong ipang puhunan. Nagay kay failure, di na yung kakabayadan. So kaya na grabe yung pagka-efficient katong time Hala, di na ko ma-imagine. Pagtuos mga tao, nga dali ra, wa sila kahibaw. Sorry gud ha, kanang pagka-Pinoy lagi. Kanang pagka-Pinoy nga gusto nila ba og easy money. Naa naman jud ka diri Sir Justin. Gikan ka sa pamilyang Chinese. Kana pud ba unsay leksyon gud ani pag-abot? Maging sila nga incheck. Ang incheck daw kuno tihik sige tipid daw kaayo mga ingon ana. Pero unsay gibatasan sa Chinese Sir Justin nga kinahanglan matun-an sa mga Pilipino? Usa ang culture sa pagtrabaho. Trabaho gyud. Mo trabaho ka seryoso yung ka. Dili ingon 8 to 5 ra imong trabaho.
nagay kay tiwasonon yun nimo. Nagay kay buhaton, sugdan kay nimo, humanon yun nimo. Mao yun ang culture sa insect, which ako, nataon ako sa Pilipinas, na-learn ako ang maayong culture sa Pilipinas, na-learn na ako ang maayong culture sa Chinese, i-combine. I-combine nimo. Most of the Chinese businessmen now are all like this. Ilang gigamit ang maayong culture sa Chinese, ang maayong culture sa Pilipino, gi-combine. Advantage siya. Kaya ang Filipino culture is very friendly, may charisma. So this combined with your hard work, tricky, combine mo, mas successful yun ka. Pero ang sa imuha, Sir Justin, kaning, di ba, pag maingon tag mga incheck, negosyo man ginang una, may Chinese, negosyante ni. Kaya ang isa imuha, nagsugod ka, 12 years old pa lang, nagtry na kaog negosyo. Wa ko magtay negosyo, pero gigamit ko sa akong papa, gitagaan kong trabaho nga murag auditor, baga-audit ko sa mga salesman kung tinuod ba kanay mga resibo na bagyo ni mga tindahan, ana. So dito ang imuhang, kumbaga, training ground nimo. Then magbitbit sa kog kanang canvasser, magbitbit kog sigarilyo, mamaligya ko inig alas 5 human sa eskwela. Oo. Ato sa kolon, baligya na nimo mga namaligya, unsay tawag na mga rate 1. So, kay na bagong sigarilyo, imo na introduce. Ibaligyaan nimo, consignment. Balikon yun na nimo, ugma, kay mawa man na. Kung halin, bayad na. Pero katong nga time, Sir Justin, unsa ba to? Gidawat nimo siya, training siguro niya sa kong papa, or nag-enjoy po ka ato? Unsa may gadagan ato sa Gidawat ni na was training, nag-enjoy sa ko, kay ang iniguman na tagaan magagsiyopaw. Atong time, kung na kay siyopaw, na kay cook, nindot na kayo, lipay na. Usa ka simana or usa ka buwan na kayo, usa ka buk manok, maayo na kayo na. Karon mga bata, di na kayo mo simhot og manok. Katong training nimo sa pag-edad nimo 15, mo to imuhang kumbaga, okay, negosyo gyud. Tama ba ko, Sir Justin? Negosyo gyud ang makapadato. Wa man ta mag-apas og dato. Katong time na negosyo ang huna-una makatabang sa pamilya. Mao gyud ang imuhang core. Dili ingon nga makapadato kay wa gyud ko magdahom mo dato ko kay wa biya tay puhunan. Para makatabang sa pamilya. Mo to akong na-learn karon Mo nang karon nahimo siyang family business. Tama ba nga masulti pod nako, Sir Justin? Pag 1986, paghihimo ng korporasyon, ako ginan ng papa. Kung ako'y mudaan ni, tagaan ko ni mo, ako'y mo in charge over all tanan. Mao ni akong plano tanan. Tagaan ako, tanan pamilya og share. Then, mao ni buhaton sa kompanya. So, initando akong papa, ikay bahala tanan. Total, ikaw may nagsugod na yun. Mo na siya. Hitabo. Sir Justin, what is success para nimo? Para na ako, success is not all money. Success is you help a lot of people. Daghan kay akong nakita mga farmers gikan sa wagyoy kwarta hantod karon napaka-graduate sa ilang mga anak. Mutuo ka di sa libo-libo na kong trabahante nagtrabaho sa summer. Summer kay March to June naman ang season sa mangga. So kanang summer daghan kay ko estudyante ka trabaho. Text ako, "Sir, trabahante bi ako nimo sa una, nana sila sa gawas na." Wow. Yeah, malipay ka na. For you, that's success. Matawag nimo nga successful ko because nakadagang kog tawo nga natabangan. Yeah. Amazing. Amazing. Dili ra kitay na asinso, daghan tawo na asinso. In fact, ang naso na asinso sa mangga. Gilabay ra gud na sa una. Di ang mga 1978 pagsugod na ako, initing kurisma. Ang mga farmer di na sila mo harvest ilang mangga kay wa man sila kabaligyaan. Dadon nila siyudad o tangon di pa gyud sila bayron. So katong time ako lang sila pautang lang kanako bayran pati kag tanto. Ing halin nako na bayran tam. So anak ko nakapanukad yun. Ni hisgot ka ganiha nga ang imuhang goal is dili aron madato. Ang imuha is para makatabang sa pamilya. Pero sa una ba, Sir Justin, na-imagine ba nimo nga maabot ka sa ingon ani karon? Wala gyud. Wala gyud. Wala gyud. Kay tungod sa kadaghan namo, nakadungog ko kasan ning akong papa sa akong lolo, sa akong mama nga papa ba. Kung nay mahitabo nako daghan kay ko anak, ibahin niya ni sila niya ha. Grabe no. Emotional na. Aki ko na nag-expect na, Sir Justin. Ang ako ang natun-an karong adlaw gyud kay number 1, nitatak yun siya sa kuha, Sir Justin, ang wala ka nangandoy madato, nangandoy ka nga matabangan ang pamilya. So siguro dito ko magsugod. Well, mga personal naman noon ako na. Pero mga na lang ko, Sir Justin. Nganong na-emotional, magkagabay, Sir Justin. Makahinom ka kaagi sa una. Ma-emotional ka. Sa kalisod. Niya,
tanan igsuon nagtinabanghay. Yeah. Malipay ka. So, pwede po ba gihapon na to maingon, Sir Justin, nga katong goal nimo sa una na not to become rich but para matabangan ang pamilya, can we say nga nag-succeed ka atong parte? Oo, kay tanan ako igsoon nahimong professional. Tanan nilang anak na maayo na ron. Puro sa nag-graduate na, nakatabang ta daghan kayong mga tao, especially mga farmers. In fact, matuog ka ba kadi, mangga sa una way mamalit, karon mas mahal pa sa mansanas o sa orange. So makita yun mo ang dakong diferensya. Yan, nakatabang yun kayo. Tungod sa volume sa atong gikihanlan, di na kaya ang gaproduce ang Pilipinas for nato. In fact, ni expand na ko sa lain nasod, tungod kulang ang mangga sa Pilipinas. Wow. So naana po kay mga suppliers from other countries? Dili, nag-put up yung planta. Naagi planta. So ato nang gabaligya sa lain nasod na, pero dili na Pilipinas. Tungod na kay kulang gyud ang supply. Nadako ang negosyo niya, di makapas ang supply. Pag magtapok mo sa mga magsuon, Sir Justin, nag-recall mo sa inyong pahas sa una? O magkatawa mi ano sa una, labi na katong doktor na kong igsuon nga mag-deliver mig uhong gigukod mi sa ero, mangatkat lang mi sa punuan. Kay mga dubi ka sa mabalay, manuktok. Kasi nga na to, Sir Si Justin. Dr. Jan. Si Dr. Jan. Aside sa gokdo ng iro, unsa pa may wa na balana mo, Ang nindot na kay after successful na ka, muingon ang mga, uy, ikaw dyan ito hatog uhong na mo, ana. Ano mo na ang nindot. Nga karon na amigo na kay mi sa mga tag-iya. di gyud ta kaingon. Di gyud ta kaingon. Sir Justin, kasagaran sa mga nagtan-aw gyud karon ani nga episode, kanibang nag-agi gyud sa kalisod. Nya mo gyud natong ingon ako sa imo nga dako kay ning nga tabang, sir, nga may istorya ta ka kay dili lang para sa kuha, pati na pod sa mga galantaw ron nga mga Bisaya nga gusto sad sila ba nga makahawa sa kalisod. Ningon ka, sir, nga sama sa usa ka turtle, bahalag hinay basta consistent. Pero if napakay matambag nila, Sir Justin, kiniingon ka dili pa man too late. Maski pilay mong edad pwede gyud ka magsugod. Unsa pay pwede nimo nga mahatag nilag advisor nga pag human nilag lantaw ani makaingon gyud sila, okay, naapag gyud ko'y pag-asa. Well, sa akong experience niya, never say no unless you try it. Makaingon man ko, pagsugon na ko, ako'y puhunan, way buyer, way planta, huna-huna ray naa. Pero kung di na ako to sugdan gyud, wa ko'y karon adlaw. So, bisan unsa kalisod, gisuwayan gyud kay wa man kay mausik sad. So, never say no unless you try it. Of course, musud intra kay ka usa ka negosyo, labi na karon nga panahon. Lahi to sa amo ang timpo na 50 years ago. Karon kaya na nagyo kay knowledge, full knowledge sa imong negosyo. Kung full knowledge ka, mao kibaw nang ikaw unsa, mao na imong tirahan, fight yun ka, pirmi yun ka na diha. Kay nay usay maagian ng problema, libot ka nga rin, nay problema, libot ang sa nga rin, padung nagyapong ka nga to. Hinumdum ko, pagsugod na kong buhat akong pirmirong makinerya. Wa mo kay kwarta niya, hibaw man yun ko sa food processing, di mo na may himu manumano tanan. Kaya wa mo yun kay quality, labi na ma-volume na. Nauna ni hiwa, dapat mo una ni dry. Di ni mo una hiwa, maawahin na yung dry. So nagbuhat kong conveyor belt. At nung conveyor na ako, wa mo kay kwarta, palit ka na, asam ka. So, ang motor, gikan sa akong shell scrap nga factory sa una. Ang sprocket ug ang mga gear motor gikan scrapyard sa Tingguan, kanang scrapyard nga rin sa Cebu. Ang tabletop chain conveyor nga stainless gikan scrapyard sa San Miguel. Nakabuhat gyud ko sa ka makina. 1983 to gibuhat nako. Inig Anthony mo Proford Gallery na itong picture. Kay ako gito giingnan ang mga second generation nga bisan wa kay kwarta nay mabuhat nimo. Kung gustuhon lang yun. Salamat, Sir Justin. Kabalo ko nga impactful akong pag-istorya nimo, but wala mo God kay marag blessed kay ko gyud, as in super blessed gyud kay ko, Sir Justin, nga nakatubang gyud ta ka. Daghan kayong salamat. Dako kay kang tabang sa ako, sir, ug sa mga tao nga galantaw karon. Dako kay kang tabang. Salamat sa pag-inspire na mo rong adlaw. Hoping makatabang sa mga batanon. Yes, Sir Justin.
Pretty much sure. Dako jud kayong tabang. Grabe ka dako nga tabang, usa ka pribilehiyo nga ikaw gyud sama sa sulti gani, ikaw gyud ang pioneering aning segment nako sa Chit Chat nga becoming CEO. Dili gyud imposible ang maparehos kay Sir Justin. So sabay-sabay tang tanan, sabay si Uncle sa iyahang pagasudlan ug kung kamo naapod mo sudlan karon at least nakakuha tag idea. Dili aron mo dato aron makatabang sa pamilya, bahalag hinay sama sa usa ka bao basta consistent lang ug labaw sa tanan kung kaya nimo buhati og pamaagi, never say no. Mona ang ako ang mga nakatunan, grabe ka powerful. Sobra pa sa bulawan ang atuang ang dadawat karong adlaw tungod kay Sir Justin. Daghang kay salamat Sir Justin sa programang Binisaya Chit Chat ato ni Sir Justin. Oy sir, salamat po guys.